Nag-courtesy call sa COMELEC 7 ang European Union observers subay sa umaabot ng May 2025 elections. Sa iranta ang detalye, pinagi sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, pag-abot pa lang sa mga naglangkob sa European Union election observers, nakigatigom kini sa Direktor sa Commission on Elections Regional Office 7 kay Attorney Francisco Pobe. Din ilahang gisgutan usab ang pipila ka mga lagda nga ilahang ipatuman ato silang pag-obserbar sa piniliay diri sa Central Visayas, ilabi na diri sa Cebu. Nag-courtesy call ang European Union observers sa Commission on Elections Regional Office 7 diin giabi-abi sab sila ni Attorney Francisco Pobe, ang Regional Director sa COMELEC 7. Nagikan sila sa nagkariang nasod nga sakop sa iyo. Gipahigayon ang hamubo nga tigom diin gituki nila ang mga mahinungdanong punto. Lakip na ang listahan sa ilang pagkahimuon ug ang mga dapit nga ilang padulngan alang sa paghatag usab kanila og seguridad. Aduna usay laing mga bot nga madistinos Bohol. Ato po silang alagaan because this election union observations mission being accredited by the Commission in Elections are considered to be the property of the Republic of the Philippines. And we have the obligations to protect them from whatever toward incidents that may happen along the way. Samtang ipadayag ni Atty. Pobing, 80% na silang andam sa maabot ng eleksyon ug wa sila nakita mga problema apan dili sila muluag sa ilang preparasyon. Aduna na mga nangabot nga automated counting machines ug padayon ang pag-abot-abot sa uban nga ibutang una sa hub sa dakbayan sa Mandawi ug idungan ang pag-apod-apod sa mga election offices. Samtang hugot nga gidili sa COMELEC nga mogamit ang COMELEC sa mga service vehicles nga iya sa mga lokal nga gabhanan aron malikayan nga mahatagan og bulok ang ilang gihimo. Migahin og budget ang COMELEC nga magamit sa pagkuha og mga sakyanan nga moimuhakot sa kagamitan ngadto sa ilahang padulngan. Naa nato sa mga 80%. Ang anabilin na lang yun nato ang kaning delivery of our automated counting machines ug ang mga official ballots. Samtang ipaniguro sa HPG7 nga mahantod ang mga election paraphernalias ngadto sa mga destinasyon, diin sila ang gitahasan sa pag-escort. Ang Cebu City Police Office usab mohatag og 24 oras nga seguridad sa mga ACMs, baluta ug uban pang kagamitan sa higayon nga mga bot na kini. We are also helping now the territorial units in terms of anti-criminality. Walay magdugay nga ACM no, coming from the warehouse once it's distributed here. Direksyon na siya i-deploy sa atong mga polling centers. That's why, upon its deployment and distribution, ang atoang kapulisan mong kuyog yun. Sa gipaniguro sa Commission on Elections o sa PNP, uban pang mga line agencies, nga on track sila sa ilahang preparasyon sa maabot nga eleksyon. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.